Kay bay, nakakbang na dyan sila Torbay oh! Chaplins ako na bahala. Karon ni mo mabati ang gahom na Ragnarok. Sige po, na pwede kunitan ako masok. Ambina! Parang na to! Haha! Murag ingana, John. Kay bay, nakakbang na dyan sila Torbay oh! Kanino? Di naman makulbaan bay, kinibalik naman powers ni Thor. Na, basig makwanta nang madami sana. Kusog ba kayo nagpawon si Torno? Pero kaya gapon ng Torbay. Pero mag-amping gapon ta. Kaya kasi madamay ta driba sa kakusog siyang power. Kung mas powerful si Thor, mas powerful na iyang kaatbang kay Kwan man na. Anak ng kadiliman man na. Ni pataka ra man kaduyaks nga mas isog man si Thor kay ang powers ni Thor kay gikan man na kang Lord. Pero lain po yato, mas nindot siguro no kung mag-una ng tagdagan kay basing madamay ta ba. Lami man og tanaw silang away bay. Kung saan niya pagpildi ni Thor ba? Lami lagi takloy pero maigo po ka, kirig po ka. Ni di man namang damay og laing tao si Thor. Amot na nga na iyang kaubo, iyang kalaban. Asa naman mo? Tabangi ko ninyo! Dah, hingilan nagtabang si Thor bay. Suman, tabangan na to, makunaw na tagdagan. Ayaw, tabangan na to. Kamo ba ni purpose to? Mutabang ta. Ataya po dali, uy. Nadamay noong ko, may pagwa ko nabutan ng lugar ah. Di ra ko muduol, di ra ko. Singag to ka nga makaigo ka sa kuha. Kuwara ni katunga sa kong power. Nadaog niya akong maso. Saon na ako ni Ron. Di ko katuo. Nadaog niya akong maso. Abi na kong kakuray makadaog. Di basta-basta ning kalabanan eh. Tawgatan ng superhero. Tabang mo sa kuwatanan. Tol, impas yun dani. Nadaog niya imong mato. Okay no, Patay yun dani. Mas gahe pa man din itong isa doon ang kalaban. kaninom saon ka nato ni. Adaplins ako na bahala. Karon ni mo mabati ang gahom na Ragnarok. Dah, sige po na si Thor, bay. Di na basta-basta, bay. Usa ka na shampoo yung gamit to, nipula na yung buhok. Hide and shoulder. Hihihi. Takara mo, sobra ni wax sa salog nila mama. Pwede din na. Pwede kayo, basta mag-evolve na. Hindi mo na pwede kunitan ako masok. Ambina! Unsa nang po nga teknik imong gigamit? Ha! Secret lang. Mo ni ang magpahuman sa imuha. Imong kurente Thor ba kay gilok? Grabe di mo yun manuplan. Sa may kinahon na niya. Mana ka? Ako na pod. Parang na to. Hindi na lang dito mudagan. Lah! Naunsa man na sila? Nagkuking na nga nasapian na sila. Murag ingana, John. Ani. Flash! Lastik man! Tabangi ko ninyo! Oh! Di namin nimo kauban. Kalaban namin nimo. Dili namin nimo. Kalaban na ta, Thor. Baho kag shirt. Imong buhok. Murag sting. Ha! Mao na ni Ron. Kitabangan ko ninyo. Hawa! So mali ni Thor.
Bahala mo eh. Huwag mo klaro nga friendship. Otong! Dili ko katoo nga masapian niya akong mga kauban. Takupo na ako tanang tao sa kalibutan. Tor, nya, talag ka? Pansihan ako eh. Tabangan man ko ninyo. Bantay lang mo sa part 7, magdala ko kauban.